lubot-lubot ha, bahala katubangan sila lubot. Kabalaka kay. Ani ipalapusan ko na kung sa si moto ni Prale. Are. Oh. Ayun ngas na tabunin ilong kay. Hindi mo maabot. Ana abot ni abot. Hindi na to. Abot. Uy, buwa ko din ning. Sa man para pang unanor. Sige, asam. Kana. Ay bata ikaw lang niya. Yan lang pre, human pre, ilak lang sa dan. Kay ato. Ano? Nindot din Mura may guma balik man. Ayo, le ha kay ako biya pre, wa ra bagi complete pre. Isabong na lang na, oy. Iyana na lang. Ay, isod. Isod ba? Isod niya to higtan. So ano, magproblema man tangan aram din ni. No, kana ba na? Ang ilong. Importante ang ilong kay mosimot man na si pare ari. Iisa ka gamay to pre, na kada. Tapos lunggan, pikas kay para papatay. Kana. Gidaog. Kareng ayuha gid taw Sige, makita ay. pag yun. Ah, yahaya. Ay. Sabi, nakabahor ko ni. Ang una ha. Ako na. Gari si Prale diri. Toyok. Are ka, gari si Prale kay matumba na. Di ba kita? Okay. Are sa bangag. Are sa muki sa bangag. Dire siya magtubang, dire siya tubang. Oh, tubang sa Toyok sa tayo man to sa bangaga. Are. Ay, okay ra pre, pwede. Oh, tukuran na. Pahikap. Dia. Ah, dia. Layo ra kayo narong ana. Oh, kana gi. Sikap dia. Gi, ako na. Una na kong tawagon. Tara lingkuranan. Ayut, pangandi. Ang una na kong tawagon, way pangalan. Ah, pwede na pangalan ni gi. Para man siya. Ana lang saka. Gi. Ana lang saka. Ha si Jisa una, Jisa. Oh, si Inmes. Jisa palakpakan. Anyara gi. Okay. Gi. Ano yung bangag ha? Ano yung Oh, bangag? kana gi. Si Moton daan eh. Di kisandaan. Kiss ya. Si kana. Ya, tagal mo pre ha. Unsa pre? Gi. Daw gi. 1, 2, 3. Kis. Cimot na. Ah. Kinsa to? Dili unsa gikisan dia. Unsa gikisan? Unsa gikisan nimo? Kamot. Ah, kamot gi. Lain tagan. Oh, tagan. Alas. Di pa naman. Apa? Sunod. Sunod. Oh, kana gi. Ma'am Sodra no. Ready. Gi. 1, 2, 3. Yo Prale no. Cimot. Unsa imong gikisan? Bukton. Dili. Save ka sa. Lain. Save ka. Lain na sad. Lain. Gi. Balik. Maoro gyapon day. Maoro gyapon gi. Kis. Kita kan aja iko aja Oh, iya dah. Cimot. Mana? Unsa to imong gikisan? Tikod mo to. Sayop mo to. Dili ay. Tikod. Wala sa katagan tuhod. Dili tuhod to ay. Tuhod. Gi lain day. Limaw rin tili mo. Gi lain. Gi sunod. Ikadua. Aw, ikatulo. 3. Basta di nakakatagan. Amo kang silutan na. Katkaton ka na mo sa lubi nga naay urong. Sige. Gi sunod. Titiurisan. Ha? Ay, na picture. Oh, sige. Pati tiuran. Sige. Ah, titiuran. Ayaw, diha kay malihilo. Gi kana. Ya. Kisi. Cimot. Ah. Bok. Tagana. Kinyambok. Geraldine. Ah. Simo temandaan. Oh, mao di ay. Be. Kuan to. Kapila sa katagan na. Dua ka sayop, dua ka sakto. Oh, gi kuan. Ge. Ya saan? Punan. Punan pa. Kuan pa. Duha ka sayop satu pa. Kuan pa. Unyara. Opa. Balik sa. Dali mo plaster. Kuan pa kana nakatagan siya og kuano. Dua. Kaduha. Ana pa ta usa? Oh, duha. Oh, napay duha, tulo. Oh my God. Siya Miro. Orong. Ge. Sunod. Sunod. Ya. O sana. Kita sa Ya. Sana siya. Okay ni. Film. Gi dahog. Kani katagan. Gi. Idol. Dol gamay. Unsa imong gisimot?
Klaro niya eh. Kain mo baka yung uga. Dili ay taka man ka. Kaka. Pujibar to, pujibar. Ha? Pujibar. Okay. Okay, sunod. Balik sa mga girls, mga girls. Balik mga girls ka. Ay, sagbot lagi. Lukay daw na raw. Oo, anak. Sama tao. Okay, mga girls. Balik mga girls. Balik mga girls. Balik. Balik mga girls. Okay. Okay. Lukay. Ano? Pura na to. Okay, kana. Okay, usap last kay wala sa katagaan. Opa, balik sa mga girls, mga girls, balik mga girls. Balik mga Di girls. ato ba ano niya pre og asa nilang duha ang pangan. Okay, may pag no. Okay, kisa no. Ay, giyan ang magsimot daan. Si moto naman daan. Dagay bawom na. Sayon ra kay na ba posible. Okay, balik lang. Okay. Tubig Okay. na. Bay man tubig. Giyoman. Dali asan mo ho nabi kin kakis ka sa mga tuhod ug paag mga kamot diag buhok panguban pa. Gilikod pa kayo kuno nimo aw gituhod pa nimo siya. Okay, balik. Okay. Sab. Eh, ano lang. Balik ta sa buhok niya, tagalunok kinsa. Sige. Okay. Una. Nya kung say una matagadan niya. Sige. Ala sa sulti una. Ay Okay. paghanga. Sige, ready 1 2 3 go. Okay. Okay, kana. Okay, kana ha. Ipagkis ya to. Sige. Idol pre, Dol. Kiss. Punya sulti. Eh, sunod. Sunod. Primero ha, teman primero ha. Kana. Kene. Ayaw, dagi. Gi kana. Baka kiss. Simple dai. Kisa sa toy. Nalay na maninuod. Balik ka. Gila. Gila kana. Hangyo. Kisa una. Kisa una. Katong una mo kikisan, kinsam to. Ha? Kinsam to una mo kikisan. Osbi ko takis. Sigil na sa ta. Nanganad dyan. Disa. Kanan nya sa kadua. Geraldine. Ajaralin. Okay, sunod. Sunod. Ada pa dapat isa. Okay, sunod. Okay, una deh. Atri, pre. Ge. Okay, sunod. Oh, kana. Okay. Paana pa. Ada pre. Pa kinsan say una pre. Hibawan mambuhok pre. Pa. Ayo, sulti. Aw. Ayo, sulti. Ay duha man ka pa. Okay. Sa roog. Okay. Ko na ge. Dire ka pre. Okay. Andam na. Okay, mo kani ha sunod. Oh my God. Okay. What is that? Okay, kisa bantay ha. Okay. Oh no! Balik ko sa. Balik ko sa pre, kaya maklaro pre. Balik ko sa ba? Balik ko sa. Pagkom tulong ilo ako. Balik ko sa. Matagano dyan mo. Balik ko sa. Balik ko sa. Bago man ang ilo to hagunoy totong niya. Klaro na. Balik ko sa. Balik ko sa ge. Are pre. Are. Ay tong, bago ka ng ilo hagunoy ay klaro kayo lubot to ay. Kisiya sa. Gana. Balik ko sa. Ge, balik ko sa. Balik ko sa. Yan na din. Nya. Ge. Diri dapat. Oh, kana. Ge, gani. Ge. Oh my God. Ya, betul kita ya. Oke. Tul kamay. No. Apa?
Klaro kaya ng ilog. Okay, muna yung lubot. Lura ni mo tongay. Ito, dapi ra. Okay, okay. Klaro kay baba sa lubot ay. Dapi. Dapat ko tang bawo kay hagunay. Ay, ano, bagnosan, ako kuno yan. Okay, okay, okay. Okay. Buyan, kalinaw eh. Okay. Okay. Nanutras ko. Bakit po yung guna? Nanutras ko, guys. Pero, nindot kayo challenge, guys, para sa inyo, guys, no, nga. Amo kayo mong pasalamatan sa tanan yun nga mga supporter sa among channel Janwa Mix TV 3 Bakhak. Bisig wa to ang among kumpare dito sa Tate episode. Buat yun po nila mo tanan para ninyo. Nya pasalamatan sa namo o pusa ang among main Janwa Mix TV. Dayon ang ako sang kumpare nga first cousin gid ako gagaw. Mr. Lagan, Mr. Lagan. Shout out, Sa Mr. channel Lagan. po si ako ang amigo among kauban ron si Mr. Lagan. Kung napo tayo bisita wala sa Bluyos Camera. Oy, nari, Boy ito si Palpak. Boy Palpak sa Ay, Bluyos, channel ah. Boy Palpak. Si- Atong i-subscribe ang iyang channel guys at big soon nga Kana sa vlogger po. pusa sa guys amo pasalamatan rin amo ang dali-dali gid namo nga makuha o parte na sa challenge si Dajisa o ganyan igsoon nga si Inday Geraldine. Thank you God bless kinyo tanan. Si Alimokoy po ang iyang channel Alimokoy ng Yapon. Guys bakla. Okay. Sa kuha kailan naman mo mao gyapon makuha. Okay? Daghan ug daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta ug pagsalig diri kanamo sa among gingon magpabilin mo sa pagtan-aw na mo kay kami magpabilin sa may buhat o kalingawan para sa inyong tanan. Thank you, God bless ang inyong idols kanginan. Totong Tukso.